Pindina sa trabaho sa City Hall. Kaganihang sayo sa kaudohon. Niadtong non-essential personnel. Samtang ang skeletal force magpabilin alang sa pagpadayon. Nagmatod pa nga padayon nga imonitor kining mga palibot usab dito sa maong dakbayan o ang pag-monitor usab sa mga emergency personnel. Samtang si Miora Rasa, may mando na nga dos mga nanimuyo sa Haduol kayo sa coastal area sa mainland o ingon man sa island o isla nga mo evacuate na. O diin ang kapulisan gimandoan usab nga mo roving yod o insakto o may pahigayan o enforce strict evacuation. Samtang ang DSWD usab gimandoan usab nga mo provide gayod o hinabang dayon nga dito na sa mahimutangan nga evacuation center. Ang designated evacuation site, magaling covered court, and public schools. Samtang ang health department, gimanduan usab nga mangandam o mga tambal in kaso kung aduna may tabanganan. Samtang salingban usab ang police office chief sa Punta Engano, matod pa nagtaho o nagpahibaw nga dunay walo ka pamilya ang nakabakwit na samtang gikan usab sa Public Information Office usab sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod pa naganayon nga dunay 12 ka pamilya nga naibakwit na sa dito sa Barangay Paho, sa Barangay Hall, gikan sa Sitio Kamansi sa Lapu-Lapu. Samtang aduna sa 8 ka pamilya sa Barangay Ibo nga naka-evacuate na ngadto sa elementary school. Samtang nagadawat sa taga taho pinag-usab sa tong kauban sa buhat didto sa Negros Oriental pinag-usab ni Francis Aluso nga kansilado na ang tanang duwa sa Sibiraa sa Regional 7 palaro sugod garong adlaw gumikan kay Signal Number 3 na ang Dumaguete City didto sa Negros Oriental. Matod ba nga gipapauli ang tanang athletes o officialis ang na-stranded matod ba gikan sa naglain nga lugar sama sa taga Siquijor, Cebu, Bohol. Matod ba nga doon na gigahin nga evacuation centers dito sa naasyong syudad sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Tungod sa niining paghiagom karon o bagyo nga Pablo, andam na po ang barangay Tipulo o mga rescuer personnel alang sa pagtubag sa mga constituent nga nagkinhanglan o tabang kung may dili. Malikay sa pagkaapekto niining bagyo nga Pablo nga nisud na sa Philippine Area of Responsibility. Sigon pa ni Kapitan Risti Villanueva, isip amahan sa maong barangay Tipulo nga andam na usab ang ilhang mga kahimanan sama sa rescue van, ambulance, salbabida o sakinan nga mo ilang paggamiton unya kung inkaso gikinahanglan ni gyud o ngadto sa iya nga katawhan. Matod pa nga doon na sa 24 oras ang ilahang nininga red alert alang sa pag-responde unya ngadto sa mga nagkinahanglan. Dugang pa nga ang critical area sa mga barangay Tipulo, morning mga sityo, Lower Tipulo, Basubas, Jaime Compound. Sarang matod pa nga daling lunupan o tubig baha, ingon man nga namimutang sa Dublin sa kasapaan. Dugang pa ni Kapitan Riste Blaniba, nga giandam no sab ang mga ang gym o eskwelahan sa mga barangay alang sa mga evacuees in kaso lang. Ingon mo sab sa pagtagana kini sa pila ka barangay nga kauban sa clustering o sa kliang cluster nga Barangay Banilad, Barangay Bakilid o Barangay Sumandako. Matod pa nga mao kana ang mga barangay nga silingan usab sa Barangay Tipulo nga diin mag-coordinate sila o ga-assisting usab sa department head nila nga si Vice Mayor Glenn Bersini. Sa dugang nga minsay ni Kapreste Blaniba nga siya mapasalamaton usab sa mayor sa Dakbayan gumikan usab sa kanunay nga pakigordinate dire
ngadto kaniya matag garon og unya. Jadi para sa ngamo rin alerton ingon man sa mga tumingin at barangay kanang manlingkis sa pa niya nag-isambay rin kanang insyado sa mingin at barangay. So kami napaabot ni sa kuan sa nawag kung sa panahon na may magtawag magpundo na yun eh. Muna nga ang amo rin niya nga antipris ugma o kanos amo abot ang bagyo o kanos ang magurang ang bagyo. Usawan ang rescue and search asset dari kap andam tegana na mga tao dari. No, ready na na sila. Ugun na yung mga tawag. Constituent o sa atubang mga cluster rin sa pagkabarangay, sa mas makilid, Manila, sa Subandaco, Ipulo, ang dami mo respondi. Kumusta man communications dari? Bila ka repeater dari kap sa mga... At kakaroon ang repeater rin ha. So, lumang barangay hall. Wah, radio ratatawa, bumbiro, anak. Pag evacuation, ang asa ay evacuation. Ang asa ay evacuation. Ang asa ay evacuation. Ang asa ay para sa pag para transport nga. Dapat ay nakasakyan nga pandang nga magamit o bagay. Ang tanan na garbage personnel at mga tikambay sa rescue. So, Kap, anything else? Ang sa may mga mensahe para sa tao ko doon, especially sa mga students na apektado na sa critical areas. Mao ni no nga ako magpasalamat sa ako, labi na sa itong mayor, sa President Manuel Dinas Corte. Ingon man sa itong mga barangay official, labi na sa itong mga constituent, labi na sa itong mga clusters o pagkabarangay. Ingon po nga kami, bisa ko pamabot ang bagyo, nangandam sa angay nga masyadisyo ang itong barangay at ito sa Pilag Mandawi. Pwede nang salamat ka, si Kapitan Lester Benimas sa mga dipon. Si Kapitan Reste Blanibas sa Barangay Tipulo, Dakbayan sa Mandawi. Samtang sa gawas, usap, nakaroon si Jubilito Jaime sa linya matod pa sa adunay mga ibakwis kung asa ni Dabita. Ato ang paminawon usap ang report ni Jubilito Jaime. Yes, go ahead, Job. Yes, sa amig ka, sa pagkarami, watay na lang ang report nito. Di at nagkarami mo tang, dire na kita ilawom sa bridge, sa permirong bridge sa Dakbayan sa Mandawi, ang Lapu-Lapu. Di tagin particularmente sa Barangay Looka, Dakbayan sa Mandawi, mik. Di at ito ganakit ang karoon ang gatusan ka mga pamilya, karoon ang ni-evacuate, ang uban ini, mik. Ana-ana ni pahimutang sa ilahang mga pamilya, diha na sa si, sa kanig, o sa ka-elementarya, o sa Luog Elementary School dere sa Dakbayan sa Mandawi samtang ang uban inimik di na magid masud kay gatusan naman ka mga pamilya ang naa dito sa nisgutan nga lugar o diya ang uban inimik ka gusto pa nga mo evacuate gumikan kay nahadlok mi sila mik nga basin o ga mo taas ang tubig sa dagat karong gabi e hinungdan nga nakadesider sila nga tanan nga mo evacuate pa lang apan ang problema inimik wai kasakyan nangita pa karon o ga kasakyan aga kagamhanan sa sa Mandawi nga mo isakyan inimik ka mga residente dere sa barangay Luog nga mubalhin o diya di ay ato da sa iramik nga ang uban ini dalhon ngadto na sa Mandawi City Sports and Cultural Complex adto ni sila dito sa kasamtangan in-house ni kuya adi atay ya hinabion ni sa makadiya to ga ato ni ga pagutanon kung unsa sad ang iyahaga ni sa pagkaron o ga mo balhin bagito na mo mo evacuate bagin siya nay kapit pangana to nay Teresa
Buri sa akin na eh. Badago. Badago na eh. Wa kay plano na eh nga mo evacuate na eh. Na kay plano niya wa mi kasakyan. Na eh ang gagaman sa Sumadaw mo provide og sakyanan nato na eh. Unya usaban mo evacuate mo. Mm. Og maabot ang sakyanan mo kuyog mo. Kuyog. Okay. Andi sa pagkakaron na ini alam mo sa kapilya. Mm. Okay sa mi ko ba mo sa kapilya na eh. Kung kuan kung ang pamilya. Yung pamilya tanan, anay mo mga apo, mga anak. Okay. Kompleto na job. Job kompleto na yang pamilya. Yes, Mike. Kompleto na yang pamilya, wa na siya anak o apo nga gidto pa sa iyang trabaho ba kini o nagtrabaho mo galing? Mike, ato pagod pa Mike, nay, na ba kay pamilya nga to pa sa iyang trabaho an karon? Kon a. Wa na so kompleto yung pamilya nga niya karon dinhi. Yes, Mike, kompleto ang iyang pamilya, Mike, nga niya karon din. Kasampangan ni in-house sila dinhi ining Our Lady of Fatima Chapel, ilawom gini sa Apirmero nga Mactan Bridge, Mike. Ah, naa din na dihang Sitio Salvacion, Job? Dili ni ang Sitio Salvacion. Okay. Naa din mahimutang sa barangay Magkikay, Mike, atubangan ni Anag Pacific Mall, dugtong sa kanibitong bridge bitaw nga ni lagpas dire sa Butuan ng River, dugtong ni sa barangay okay. Tabuk o sa ibabo isang siya. Katong mo to ay Sitio Lapok. Aga Sitio Lapok, Mike, na ano may mutang dito gin sa may habig na gin. Habig na gin sa barangay Tabong ang kanina Sitio Lapok, Mike. Okay, kanada yung mao karon ni mong nahimutangan, Job. Unsa ganit siya? Gamay clarification ng balihog? Mike, ang atong nahimutangan karon nasa dere sa barangay Luok, kanina itong ilawom ni ining Permiro na Mactan Bridge na nagdugtong sa Lapu-Lapu o Sumandawe. I see. Ang pagkakas pa na sa Rakabahong Elementary School. So, naatapan ni Mahimutang Rodri. Ang mga ato nakitaan mo ko rin yung sitwasyon na ito rin. Mingaw, pagkaisan na nagkadagata, no? Kaya ang kagsagaran mo ko rin Muslim, ang mga balay din rin na pitali, naagid ang mga haligin ini, naagid mo yung turok, di agid sa dagat, gini. So, tubigan, gini, ang ilahaga ni Mutang Rodri niya. So, delikado, kaysa na, nga ugaling, nga mutubo ang tubig sa dagat, kaysa na, Nick, nga, maano gyud ang ilahaga mga pinayaran ni Job. Wa man ang signal ni mo, Job. Muragwawa ka sa kanginan. Di kayo maklaro? Atong nangita ko naroon o galindos na signal. So, kanina, okay na rin ang pita, Mike. Ah, okay. Job? Yes, Mike. Job, ato lang, gamay ang clarification lang, palihog. Unsa man yung maugid nga lugar, kasagaran, makasugat kini sila tubig baha sa sapa, yes, gagikan? Mike, ang gagikadlukan naman dali sa mga residente sa barangay Luok, Mike. Dali sa itong, particular na, dali sa itong imutangan, ilawang gin sa bridge. Ang ilang gikadlukan ini, gabasin, kung ang tubig sa dagat, mo saka ni mo tubo ni kay gihugunugon man gud mi nga karong gabi eh adunay pagka high tide nga may tabo diri sa dagat so mo na ilagi kan lokan ni particular unsa man ni asa man ni gagikan ning maong hugon-hugon sa pag-asa or unsa ba ni yes mi ka pag-asa man tani ni maong hugon-hugon nga gibanabana nila ga karong mga alas 8 sa kagabi on ni mo taas ang tubig sa dagat pastilan. Yes, Mike. Okay, Job. Dengan salamat, Job. Nya, balikan ka na ko unya. Kay medyo putol-putol ka. At least po, ma-coordinate kita. Tika, kung unsa may update diya karon sa imuhang nimutangan o guban pang lugar niya ang imuhang pag-adduan. Roger, on a pick. So, naimutang lang dire sa barangay Luoktak pa yan sa Matawi para sa diwa kay Sira. Asa ka mo proceed, Job, nga area karon? Gikan diya, asa man niya ka mo proceed nga area? So gikan ta remake mo proceed ta ngadto sa Mahika click sa barangay Subang na ko may kunya padayon ta ngadto na sa barangay Tikulo. Okay, Job, sige, Job, salamat kayo og good luck og pag-amping sa pag-amping. Yes, salamat kay sa remake ikan andre sa gawa. Happy birthday birthday boy. Yes, may ka para na sa dili kay sa sana bisay kini inyo sig balita kini sa Double J Chugilito nga report. Okay, natay giatiman pod sa tawag sa tuhong nga cellphone mangigala. Abi natog unsa ka importante. Wrong number na dito siya. Data na dawat diri nga mensay good PM kuya, dili naman kusog ulan og hangin dires kamutis. Gikan ni Amy Senior and Johnny Senior. Okay, salamat kayo.
Samtang sa laing bahin usab sa itong balitang lokal, ang kanhi mayor sa Dakbayan sa Sugbong, Tomas Osminia, aduna kini suggestion atol nining bagyo nga Pablo nga ni aron sa ato nga nasod. Una ang pagka-chlorinate sa tubig dili palabian kay matud pa makadaot kini sa panglawas. Ikaduha ang basura nga gikan sa panimay dili itipon sa mga basura unya sa mga kahoy, dahon, sin o guban pa nga gipalid sa hangin. Matud pa nga unahon pag-dispatsar ang mga basura sa panimay nga napundo atol sa bagyo kay mas dako ang peligro nini sa panglawas sa mga tagbay. Ikatulo, samtang sayo pa o hangto dining taknaa, wa pa mo kusukuso si Pablo sa daghan ng mga dapit ang kadtong naapay mga panahon. Kadtong mga nanag-iya o gasakinan, patubil ng daan alang sa simbako kung adunay emergency sa panimay. Ikaw pat ang danan giyawag nga mamalit na daan o mga mahinungdanon nga kinahanglanon sama sa puspuro, kandila o uban pa. Bisan gabagyo ron, ang sunog di kalikayan kay naay malimot o pamahong sa kandila alang ni adtong makasinati niya sa pagkaway kuryente, matud pa ni Osminia. Aron na dili mausik ang paggaon, unahon usa tong mga paggaon nga naa sa refrigerator kay sa higayon nga may kuryente sa panimay, madaot uniya ang mga maong paggaon o mausik na hinon. Maro ni Osminia nga atol niya itong bagyong Ruping sa diyang siya ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Daling nga nakarecover ang Dakbayan tungod matod ba siyang gipahimutang nga simpleng pamagi. Pero standby mo, mag-uto itong ratsada balita karong hapon na. Niya, mudawat sa ta, manginautang magdawat patagdugang mga reports sa itong kumanan sa gawas. Niya, standby mo, bubalik ang ratsada Bisaya, human lamang nini. Beersheba Well, purified drinking water and refilling station. Moa symbol, mo repair, ug nagbaligya sa hulog-hulog on coin. Activated automatic water dispenser. Mahimo usab sila nga mobile ug mubutang sa inyong mga tindahan, karinderya o mga restaurant alang dugang kasayuran. Kontaka ang 0932-644-2028. Pangita ang tagiya ug tagduma sila si Mr. and Mrs. Alberto o Baby Rosales. Beersheba Well, purified drinking water and refilling station. Ang Beersheba Well Purified Drinking Water and Refilling Station anana mahimutang sa 862-01 Street, Cambaro, Mandawi City. Matawag sa telepono 420-0875. Way papadaganang komentaryo, pinto kapag toki sa mga isyu karon. Baruganan. Baruganan. Bati matag adlaw Lunes hangtod sa adlaw Biyernes alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi dinhi lamang sa DYKC Radyo Ronda Cebu. Tinahon, gituuhan tungod sa kredibilidad nga dili makwestiyon. Uban sa malantip nga pag-aligig sa mga hiliskutan nga may labot ang lungsod, musulti sa tinuod nga way lipod-lipod. Cesar Albo sa iyang tulumanon, sandiganan, uban sa mga kasayuran ug pag-alagad publiko nga way kapinkun kulang. Sandiganan. Uban ni Cesar Albo, inyong babati dinhi sa DYKC 675 sa inyong pangaradyo. Alas 6 hangtod sa alas 7:30 matag gabi, gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Sandiganan. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At untak na sa DYKC Radio, alas 4:30
Kung 28 na sa kahaponon. Bueno, as dili palandugay mga kaigsunan, adunay ni tawag nato sa cellphone karon didto sa Kandihay Bohol. Parod pang didto gi evacuate na sila didto sa eskulahan kuno matudba. Unya wa pa kuno intawon sila didto para ioga mga relief goods. Nanawag nato ang mga maputol pamilya, nagpaibaw nato. Unya calling the attention sa mga officials diha. Pinangluhan silang mayor nga si Mayor Sirio Amora Jr. Manghinautang ang taga DSWD o ang CSWS dito sa maong lugar sa Bohol nga mahataga na o giinguntang igong pagtagad ang atong mga kaigsunan diha karon sa Kandihay Bohol nga gikuan na kuno sila murag gi-evacuate na sila dito sa maong eskulahan sa maong lugar sa Bohol. Niya tagay kong feedback ninyo palihog mga kaigsunan ko nga kamong naminaw ron sa itong text line number. Palihog ay mo pag panuko sa pagpadangat din sa itong tulumanon aron sa ingon ato ning mapabot sa hingtundang ahensya kung asa kamo karon mahimutang. Ang atong text line number diri atong balikon, take note palihog mga igsoon, 0918-68-39675. Atong klarahon, atong usbon balik, pagbalik, 0918-68-39675. Hangtod ta, alas 5:30. Nya din atong kontakon ang inyuhang tagsa-tagsa ka kuan atong pinungwaon nga makontak na to inyo ha mga hintundang opisyalis kung asa kamo karon mahimutang nga sitio o barangay ka mga kaigsunan. Nya manghinaw ta sa to mga kaigsunan no sab nga nakaron daplens kasapaan nga ni kuan na ni evacuate na ha. Ayaw mo pag pagbagahi ha. Ayaw mo pag magahi nga magpabili na lang diha sa inyo ha nga nahimutangan sa inyo ha, nga panimalay kay aron sa ingon nga maluwas ang inyo ha paintawong kinabuhing inampingan. Ha? Kung aduna pa ni salig in taon ninyo palihog hatagi og kanaga bili. Unya unsa pa dugang nini? Inyo hanga mga anak. Palihog in taon i-secure daan nga safety ang tanan ninyong mga anak. Nya dinhi tungura mga kigsunan paminaw mo kay atong kwaon ang update karon sa pag-asa magtan ang atong mga weather analyst sa pag-asa magtan dere sa atong atulumanon atong pamation mga kaigsunan aron sa ingon nga aware ta
kun unsa nay update sa lakat sa kahimtang sa tong panahon karon ini nga bagyo nga Pablo nga diin ni sud na sa Philippine Area of Responsibility mga kaigsoonan. Maining mahibaw-an nato. Unya nindong ra gi-contact na nato mga kaigsoonan. Maraga busy pang linya pero standby mo diha mga sukintig paminaw. Ha kinahanglan nga maga monitor ta kanunay sa radio o television mga kaigsoonan aron sa ingon nga aware ta sa update sa ato ang weather karong pa karong tungura kung unsa nay lakat o kahimtang sa tong panahon unsa nay update sa bagyo nga Pablo ha nining tungura unsa nay signal nga ato nga mahiagom dere sa ato ang lugar. Yes, hello, mayong hapon pag-asa Mactan. Yes, mayong hapon. Ma'am, kumusta ma'am? Unsay update na sa nga bagyo nga kuan karon? Pablo dire sa ato ang area sa Central Visayas. Wala para batay latest sa 5 o'clock ato okay. Ani sa 11 pa ni siya. Pero ang sa atong pag-update makita dire sa radar nga padung ni siya ditong lapita sa may Dumaguete. Pagkakaroon. Mm-hmm. So alas 11 pa man eh. Atong alas 11 ganiha, dito pa ni siya sa may Malaybalay Bukid nun. Ya, alas, hapit ang alas 5. So nagpaduol na ni siya dito sa Tumoy sa Dumaguete, southern part of Dumaguete. Okay. So ma'am, unsa may malauman sa ato ang mga kaigsoonan nga adun na pa ba'y posible? Kasi natin gitan nga panahon. Mm-hmm. Pag-uno sa hangin o uwan-uwan. Kay naman gapunta sa signal number 3 ang Southern Cebu. Mm-hmm. Then number 2 ang uban nga dapit sa Cebu. So hangin-hangin, unos o mga pag-uwan-uwan ang atong masinati. So dautan gid atong panahon, karuadawa. So posible pag hani ma'am, kini mao nga bagyong Pablo, mo igo pagini sa dire sa Cebu? O mga unsa kang orasa? Actually, naka-agi na ni siya okay. Diri sa ato ang meridian. Mm-hmm. Then, wala na ni siya yung chance nga maagi ko diri sa Cebu City. I dito see. Lang dapita sa southern part of Cebu. Mm-hmm. Dito lang ang iyahang ang maapektuhan. So, unsa may updates? Ito, okay. Number 2 ni siya because ang atong masinati din hinga hangin mga 60 to 100 kilometers. Okay. So kaganina ma'am kanang mao ninyong update kaganina pa nang alas 11 sa buntag. Unya unsa may kuan ma'am landfall gini siya ma'am? Hello, hinay kay ka sir lugos di ko kadungog. Okay, sorry ha atong i-adjust balihog ang bulyog. Okay, palihog. Saka kuno engineer. Hello. Okay, yes ma'am. Sir. Padayon palihog. Hello. Yes ma'am, padayon palihog ma'am. Ang unsi on landfall man kuno ni siya ma'am. Okay. Na putol ang linya karon sa pag-asa Mactan gumikan kay tungod tingali pud sa signal na to ron. Sa atong linya di good maklaro pod apan matud pa sa pag-asa Mactan nga suka alaha pod nga naghatag nato karon nga update dili pa puno update karon tungurang orasa kay as of 11 o'clock pag kuno in the morning mga kaigsoonan ang ilaha nga gipadangat dere sa ato nga tulumanon. Yes ma'am, may pagbalik ma'am. Hello, sir. Hello. Sir, kumusta, sir? Maklaro na nga kung tingog, sir. Klaro, sir. Ay, salamat kayo, sir. Mga itag-dispensa ka ganina, sir, sa ni ma'am. Kitsa to ganina, palihog, sir? Saan po?
Sino po yun kanina nga nakausap ko sa linya, sir? Ba yung babae, sir? Babae? Oo. Miss Alice Canasa. Ah, si Ma'am Alice Canasa. Hindi po kasi niya masyadong narinig yung mga tanong ko. Pasensya na po, sir. Sir, as of now, sir, kumusta yung update ng Bagyong Pablo, sir? As of 4 p.m. today. Yes, sir. Based on our surveillance radar in Mactan, the eye of Typhoon Pablo is in the vicinity of Siquijor Island or 40 kilometers east-southeast of Santander, Cebu. Yun ang pinakalite, sir. Okay, sir. So, landfall gyapon ni siya, sir, ang situation nga pag-igo nining ang bagyo karon. Dinis sa Cebu? Yes, sir. Sa bisan kini mo ang update karon, sir, dito sa Siquijor o sa south nga bayan sa Cebu. Sa makaigo, kay dahil ito ay dumaan sa south of Cebu. So, okay. Lumagpas na siya ng south of Cebu, hindi na natutumbok ni Cebu ang area natin. Mm-hmm. So, sir, posible pa ba na maka-encounter pa tayo dito sa Cebu ng malakas na ulan? Sa ngayon, dahil tayo under signal number 3 pa, asahan pa natin yung pabukso-bukso, pero hindi na rin na masyado intense. Okay. Sir, sa inyong pag-estimate ka, sir, pagtanaw niyo sa radar, sir, mga hanggang kailan pa kaya abutin ditong Bagyong Pablo, sir? As of 10 o'clock in the morning kanina, ang distance na binigay natin forecast position, by Thursday morning, it will be 230 kilometers west of Coron, Palawan, or 500 kilometers west of Iba, Zambales, by Friday morning. So ibig sabihin, sir, wala nang dapat alalahanin yung mga sambayanan dito sa Cebu at saka sa Negros, sir? Mayroon pa rin kasi under pa tayo sa signal number 3 and number 2, sir. Nako. Sige, sir, maraming salamat, sir. Anything else, sir? Mayroon pa ba kayong ibig iparating dito sa programang ito, sir? Mamaya magbigay tayo ng updated weather bulletin. Okay. Number 9, alas 5 ng hapon mamaya. Sige, sir. Maraming salamat po, sir. Sino po to, sir? Welcome. Okay. So, mo to, mga igala, ang ato ang weather forecast update sa Bagyong Pablo. So dilit na mo kupyan sa gyapon mga kaigsoonan. Ha, nga bisan pa man gipaybaron sa ato ang weather forecaster dito sa Pag-asa Mactan nga miagi na dire sa Cebu ang mao nga Bagyong Pablo to anaron didto paingon sa south nga bahin. Paingon ngadto sa Negros provinces sa may Dumaguete City. Mangayo tag-update sa gihapon sa atong mga kaigsoonan nga maabot sa Sibya sa DYKC Radio. Dinhi sa atong atulumanon Ratsada Bisaya. Diri sa Camari Karkar City kusog na kaayo hangin og ulan. Lito Alcosiba ni sir. Salamat Sir Lito. Duga nga minsay itong tagagbagtagad, medyo dili na kayo kusog diri. Asa man ni Dapita Palayog, 0948-964, niya 943 ang end sa number. Manginauta to sa mga kigsunan ron nga kanang gipang relocate sa 6.5 hectares dakbayan sa Mandawi. Kumusta ron diha? Wabo mo'y paghimuon, unya nga pagbiya diha sa mga lugar. Kung unsa ni katinood gining mga hungihong nga makasugat taga high tide ha? Pero hugot lang nga pag-ampo o ingon sab pag cooperate usab sa kaugalingon ang kinahanglan nga atong i-adapt sa atong kaugalingon. Good PM sir. Diresamo sa biliran, hinay lang ang hangin, ambot lang karong gabi.
Pastilan mo nang kinanglan ang hugot dyan nga pagpangandam. Di kita mo kupyan sa mga kaigsunan ko. Niya kanang ato mga ginagagmay-gagmay lintaw mga balay. Kinanglan nga patungan dyan yung bugat nga mga butang dito sa babaw nga bahin sa inyong ato. Aron sa ingon nga maunay silbing makapugong sa kusog niya nga hangin nga si Bakug nga maigo diya dapit sa inyo nga nimutangan, ha? Butangan ninyo ganang mga ligid nga mga dagko, hikta ninyo pikas ug pikas kung triangle ang inyong style sa inyo nga bubong. Nya i-safety gyud katong mga butang nga mga gaan. Kinahanglan nga ipatong gina ninyo, gibutang yun sa babaw-babaw nga o bungtod-bungtod nga bahin. Aron sa ingon nga dili kini mulutaw or maanod nga ito pa ingon sa unahan sa ubos nga bahin. Kung maabdan mo dihaga mga tubig o linaw nga gumikan sa pagbundak nini nga uwan. Hinoon ato mang masinati nga ang pagbundak sa uwan, dili kayo ingon nga kusog o dugay ang pagbundak sa uwan. Mubundak uwan kalitra sa niya dalir sa kay muhunong atong naobserbahan murabag mas kusog ang kalabanan hangin lamang niya gamay lang ang tubig ulan apan dita mo kumpiyansa ha labi na nining hapit na ang kagabion unya mas mayo pa nga adlaw kay makakita patag kwan kanabitong makita pa na to ang kawanangan sa kuning awanang sa palibot nato sa unahan. Ikumpara ni nato ning gabi kay magsukarap kita. Nya di sa nato matag-an niya. Ha, mawad an niya tagsugang dagitab nun sa kuryente. Muna nga di ta mo kupyansa mag-andam gyud mga tagsa-tagsa kalamparilya nga digaas. Unya kung kandila, di gyud malikayan, guwa na gyud laing magamit ha. Ngatong gi kuan dire nga mogamit jug lamparilya dili nang kandila. Nya pero kung wa na gilaing options na mubakab kanila kinanlan gyud nga apungan og bantayan gyud ang kanila nga kanunay o baka nga dili mabiyaan nga matumba unya galit